Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya to Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay niyo. Manaw sab kanim. Maayong buntag kayong tanan. Og welcome tong Santos nga misa tong pagsaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador mag-uuma. Sa hilom ato'y halagad to sa Dios sa katong mga personal nga mapangahog. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa, alang sa misyon sa simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, ug sa mga panginhanglan usab sa ato ang mga kaigsuunang mag-uuma. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmot ning Santos nga misa, nulusulan o karon ang mga kasal ang ato nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nagkumpisa ko sa Dios nga mga gahom matanan o kayo mga igsuon nga nakalapat o dakuyamot so nahuna sa pulog sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala busa nagamuyo akong Santa Maria kung naingulay katanang mga anghel o mga santos o kayo mga igsuon aron ko iyampo sa Ginoo nga aton kaluyan ang takta sa Dios nga mga gahamatanan ug pasayloon sa itong mga sala, pero unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampok ito. O Ginoong Diyos ang tibok kalibutan imuha, o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo, pinaagi sa pagatiman sa mga hatag nga naglibot kanamo. Itugod nga ang panigingnan ni San Isidro, magdasi kanamo sa pagpakigambit sa among makaon uban sa mga gigutom, o sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa didto si Pablo sa Corinto, usa ka gabi ni ana, pinaagi sa panan-awon, ang Ginoo miingon kang Pablo. Ayaw kahadlok, padayon pagwali, kay ang ako nag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa, si Pablo nagpabilin dito sulod sa usa ka tuig ug tunga ug gitudluan niya ang mga tao sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galio, mauna ang Romanhong gobernador sa Gresya. Naghiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo o gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tao pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang misulti na unta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan, kay mahitungod man kini sa mga pulong o mga ngalan
ug sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga, ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes, ang pangulo sa sinagoga, ug gikulata atubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galio. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Corinto uban sa mga kaigsuonan. Unya, mibiya siya kanila ug milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siya panaa dito sa Sencria ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon ang katahaan. Mao'y dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kay hari sa tibok kalibutan, mao ang Diyos. Awiti siyag mga awi sa pagdaig. Ang Diyos nagahari sa kanasuran. Ang Diyos nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Diyos mao'y hari sa misakang Diyos sayang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya. Ang Ginoo, taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Diyos, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari, awitig pagdaig. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manakay niyo. Manaas kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, maghilak kamo ug magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol.
Kung ang usa ka babae hapit na manganak, mag-uol siya, kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos, apan inig katawo sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya, nga natawo ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo, karon nag-uol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inig-abot yatong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa, sultihan ko kamo. Ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang kasubo dili usa ka maayong kasinatian sa iyahang kaugalingon. Si Jesus wala magpasalig sa iyahang mga tinun-an nga kung musunod sila kaniya, sila panalipdan gikan sa kasub-anan sa bisan asa sila mahapunta nga lugar. Ang mentalidad o panglantaw sa hiyas sa pagka-Kristiyano kasagaran gibatukan sa panglantaw sa kalibutan. Sa pananglit, kung matinud-anon ka, ang uban maingon wala kay pulos. Kung maayo ka nga tao, maingon sa uban malimbungon ka. Kung matinud-anon ka sa gugma, ngadto sa iyang kapikas, kalagmitan ingon mapiguton ang usa kanila. So, aduna pay daghang mga listahan. No? Ang tinuod nga Kristiyano, mubarog siya diha sa mga kuyamoy sa kalibutan sama sa pinakasakit nga kumagko. Tumaw ka ng pangutana makaigsanan, gidawat ba nako kini dili maayo o mahagiton nga elemento sa Kristyanismo? Karong adlaw ato gisawlog ang kapistahan ni San Isidro, no? Ni San Isidro usa ka kabos nga mag-uuma. Pero iyang gibansay ang iyang pagtuo kanunay nakikiusa sa Ginoo, priority niya nga makaapil sa santos nga misa matag adlaw. No? Ang iyang pagka mag-uuma dili babag sa iyang makaunayon nga paglig-on sa iyang pagtuo. Ug bisan sa iyang kakabos, siya manggihatagon. Andam siya nga mipaambit sa iyang mga pagkaon, katinguan, ngadto sa mga gigutom, ug ngadto sa mga kabos. So makaigsunan kini nga kinaiya ni San Isidro Labrador nga usa ka hagit para kanatong tanan. Anaunta ang kanunay nga kinaiya sa pagpaubos, pagpaangat sa kinabuhi sa uban. Dili unta kita tinubdan sa inustisya, pagkabahin-bahin o pagkadautan sa uban. Mahimong kalipay ang inyong kaguol, niingon si Jesus. Ang mga tinun-an na discourage o na sorpresa sa paglansang kang Jesus. Pero ang iyang kamatayon, dili mao ang katapusang isina o hulagway. Human sa kasinatian dito sa Kalbaryo, moabot ang kalipay sa pagkabanhaw, ang bag-o o mamahimong mahimayaong kinabuhi. Unsa kaha kamalipayon ang mga tinun-an nga ilang nakita ang nabanhawng Ginoo. Si Jesus wala makigdula og tago-tago sa iyang mga tinun-an. Siya misulod sa gitrangkahang lawak aron pagdala sa kalinaw o nawala dayon. Mga igsoon na doon na kita'y susama nga kasinatian diha sa ato ang mga pag-ampo. Usahay, anaa ang dryness sa ato ang pag-ampo. Usahay, anaa ang kalipay. Usahay, atong bation, nga anaa ang Ginoo tupan nato. Usahay, layo kayo siya. Ang pangutana makaigsunan, makahimo ba ako sa paggamit sa akong hugot nga pagtuo diha sa presensya sa Ginoo lapas pa sa kahimtang sa akong mga gibati karon? Unsa may dakong hagit para kanato nga
atong ihalad kung unsa man ang kalisdanan nga ipadala sa Ginoo nganhi kanato karong adlaw. Para niadtong mga tao nga wala makasinati og kalipay sa ilahang panaghigalaay. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanong pagampo. Samtang naglaom kita o nagpaabot sa kalipay lagit doon, magampo kita nga ligunon aron mas kusog kitang magpuyo sa hingpit sa ato ang kinabuhi sa pagtuo. Magampo kita, Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Ginoo, pun-a kami sa imong kalipay. Nga kita isip katawhan sa Dios. Mudawat sa cross ni Kristo ug mahimong buhing mensahe sa paglaom ngadto sa katawhan kansang pag-atiman gisangunan kita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga sila nga nangaluya makasinati sa kalipay sa tunay gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kalipay. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinloan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna pun-a kami sa imong imong kalipay. kalipay. Magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna pun-a kami kami sa sa imong imong kalipay. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madaling mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa kamawsay kahintang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna pun-a kami kami sa sa imong imong kalipay. Nga sila nga nanag-antos malig-on ug makasukod sa pag-agwanta sa ilang balatian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halang tiyupilo kamomot ug Diyos balipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga pinaagi sa atong pag-atiman nga mga masakiton, makakaplag og espirituhanong kusog ug kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kalipay. Nga ang mga nangamatay mupahulay diha sa Dios nung kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kalipay. sa hilom at ihalagat sa Dios nga atong mga personal nga mapangamuyo. Ginoo, hupaya kami sa among mga pagsulay, pinaagi sa parigingnan sa imong anak. Tabangi kami pinaagi sa grasya sa imong espiritu, nga malipayon kaming mulahutay sa mga pag-antos dining kinabuhian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magigsuon pagampo ka urang ako yung sakripisyo, dawato sa Dios nga mahan nga mga gahom matanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dungga Ginoo nga among pagampo sa pangama sa imong mga santos, bantay kami ron mahimo tang takos sa pagalagad sa imong altar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay Manaw sa kanin. ibayong niyo makasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay mga gahom matanan,
angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug katanang dapit. Kay ikaw nagpalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kahibulungan ng kinabuhi sa imong mga santos. Ug naghatag ikaw kanamo sa dili kadua-duaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panigingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog lang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos ka Ginoo, Diyos sa langit, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa pagtaas. Hosana, Hosana, Hosana sa Santo gid ikaw Ginoo tuburan ng kasantos ipadalagi mong espiritu aron pagsantos ni magasak aron mahimo kinialang kanamo nga lawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon mikuha siya og paz, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ning ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kininyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawat nga itugyan alang kanino. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nalatubos ka na mo, pinagi sa iyong krus, upang nabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayong pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo o katanang mga pari. Hinumdumi usab nga ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inang gaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon
pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo maagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magamog na sa mahadong gabi itong mga pulong itulog ka nato sa atong maudong. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mga kami kanimo Ginoo, mo kami luwasos sa nagdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon. Araw tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunumon. Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay Diyo, ang akong kalinaw ihatag ko kay Diyo. Kayo tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kay Diyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mo may ugmaong Diyos ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, ug marikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual.
hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Nagahamog tunay nga Diyos sa mahatag ng kahupayan o kalinaw. Itugot na kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos alang sa himaya sa imong ngalan o nikalawat sa sakramento sa imong bugtong anak makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo. Og panalangin na unta kamo sa tumihugmao nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, lakat ka mag-isangyaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Happy Fiesta.